The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. 1 Timothy 6:10-11. The love of money is a root of all kinds of evil, for which some have strayed from the faith in their greediness and pierced themselves through with many sorrows. But you, O man of God, flee these things and pursue righteousness, godliness, faith, love, patience, gentleness. Philippians 4:11-13. Not that I speak in regard to need, for I have learned in whatever state I am to be content. I know how to be abased, and I know how to abound. Everywhere and in all things I have learned both to be full and to be hungry, both to abound and to suffer need. I can do all things through Christ, who strengthens me. Psalm 37:3-4. Trust in the Lord and do good. Dwell in the land and feed on his faithfulness. Delight yourself also in the Lord, and he shall give you the desires of your heart. Philippians 4:19. My God shall supply all your need according to his riches and glory by Christ Jesus. Before we start our Bible study nining adlaw, sa mas nandan gikinahanglan ang atong pagsugid sa atong mga sala kun naapa kita mga salang hipi diya sa atong tagsa kakalag kini mahimo lamang babag sa atong pagabuhatong pagtuon sa pulong sa Dios kun dili nato kini isugid ngadto sa tubangan sa Dios kamahan. 1 John 1:9 is the principle we should use, which says, if we confess our sins, he, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. But for you, unbeliever, the issue for you is not to name or to confess your sins. It is by using your free will, so you can make the most important decision in your entire life. Ang desisyon sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo nga imong manluluwas. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Busa karon magampod ta sa hilom. Let us pray. Heavenly Father, we thank you for this new day na magipadangat ka namo. Buhi pa kami nining among tagsa kalawas o askil pa among panglawas o nga kami anaapay among kalantip sa among pangunahon na kinitanan. Gumika lamang sa imong kaluoy, sa imong gugma o sa imong grasya. Dili kami takos, bisan gani ang among pagkabuhi. Dili kami takos apan ikaw magtinumanon magayon sa imong mga saad busa aniya kami nagapahimulos nini imong grasya. Balik kami sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong balaang pulong. Pinagis pagtudlo ka namo sa magtutudlo at sa kamatuoran ang balaang Espiritu Santo. Kining tanan among pasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. May adlaw sa tanan natong mga subscribers, atong mga igsuon diyan ni Kristo.
welcome ka ninyong tanan. Bisan pa ka mong mga bago, giabi-abi ka mong tanan. Okay. Niya pa kita magadupot sa atong tunanan, the doctrine of the supernatural life. Padayon ta. Ug ato kinito kapuso naman no nato nining adlaw. Okay, so have an open mind as atong routine, atong SOP. Okay. Una sa tanan, atong gintahon dinhi nga atong kinabuhi dunay tuyo. Gusto? Dunay tuyo. It has a purpose. Now, ug ang tuyo mao ang atong pag-ila nga naay tumong ang atong pagkaaniya dinhi karon. Although we can dig deeper and see the angelic conflict behind all of this, kaya manggoy gubat nga espirituhanon nga atong giatubang. Mao na nga mitungha ta dinhi kay ang tuyo sa Dios nga kita makatabang sa pagsulbad niining maong away nga langit nun. Atong gitawag kini og angelic conflict. So, although we can dig deeper and see the angelic conflict, ang duyo niining tanan, but that's another study. Lain naman po ng pagtuuna. Ang ato lamang giduputan sa pagtuki, mao kinibahin sa integrity of God, ang iyang pagkamasaligan, ang iyang pagka-Diyos, ang pagka-Diyos sa Diyos. O man itong gigamit, okay? Mo'y hinungdan nga ang Diyos nagpahimutang sa tanan, okay? Always remember that. Kay mag-imagine lang ka o global warming unya, ug dili ta magtinarong ni atong gipuy-an kalibutan, mga hanaw tang tanan. Ngano man, mas labaw pa. Mas labaw ka pas Ginoo nga makapahanaw aning tanan. Ug mao magaling na inumdumi baya. Ang kalibutan, dili kini mahanaw kung dili mo tugot ang Dios. Sabta gyud na kung magbinuang taning kalibutan na mag-agwan ta. Pero di ta mahanaw. Hangtod mo ingon na ang Dios og hanaw. Then, wala. Mawa. Ana baya pud tas naapod na diha sa Bible na kini, that's another story po na. Pero always remember our study regarding that. So whether the workings of the universe, the principles of the divine establishment, or the work of the cross, manay giingon nga every jot and tittle of God's word, ang balang kasulatan, gibasihan kini sa attributes or character of God. So aron ka makasabot sa Bible, kinahanglan po kang makasabot kung kinsa ang Dios. Kaya ang Bible pulong sa Dios. O kung wa ka kaila sa Dios, o para nimo baliwa ang Dios, na nang iyang pulong nga kining Bible, baliwa po nimo. Pasabot ka? Now, ang grabe, ug usa ka ikaw ka magtotoo, if you are a believer in Jesus Christ, if you have been born again by faith alone in Christ alone, inihigayuna, while nagpaminaw ka nini atong pagtuon right now, unya gibaliwa nimong pulong sa Dios, ilahanan ka na nga gibaliwa po nimo ang Dios. Pasabot ka? Do you know why? Tungod sa prinsipyo nga mubarog nga what your attitude towards God's word is your attitude towards God. Mamang yun na. Prinsipyo man na. Pero Kristohano ka. You are a Christian pero baliwa ang Diyos sa imong kinabuhi. Inundumi, God is the one who created everything. Siyang nagbuhat sa tanan. Ug siya ang nagagunit sa tanan. He holds everything in His mighty hands.
from sustaining the universe to blessing believers. Everything that God does, gibasihan kini sa iyang mga kinaiya, attributes of His essence. Ug ato nang ipakita kining attributes sa iyang essence, ato man gibahin na po kabuok, no? Na nag-una ka mga kinaiya sa Dios. Ug atong ipaklaro nga ang pagka-Dios sa Dios mao ni gitawag nato og essence niya. Nagalangkob na po ato na ning gigamman og na po aron makahatag kini nato sa pagtuon na atay katun-an nga maklaruhan kita sa pag-ila kinsa ug unsa man gyud ang Dios. Makaila tag sovereignty, righteousness, justice, love, eternal life, triple O, immutability o veracity. By the way, kini triple O, nagkahulugan kini omnipotence, omniscience, o omnipresence. So, kining na po kabuok ng mga kinaiya sa Dios, mo kini ang nagalangkob sa pagka-Dios sa Dios. O hinumdumi, sanglit ang Dios hingpit man, kining na po kabuok ng mga kinaiya niya are also perfect. Okay? Wa gyoy pagpipihig, why favoritism, why labaw o why kuwang. Insakto rin yung kini. Tungod kay ang Diyos hingpit. Ang iyahang attributes hingpit pod. Therefore, angay natong makita nga kining iyahang mga attributes nga atong gibat-bat dinhi. Only 3 of His attributes ang ingnon ta mas spotlight sa atong pagpadayon din pagtulunan na. Apan may nungdanon nga atong masabtan nga dunay na po. Kaya nga naman, bisan kung ang integrity of God will spotlight only 3 of God's attributes, bear in mind, hinumdumi, nga ang mga attributes of God. By the way, kung moingong ganita o essence, ang kinatibukan, moingong ganitang attribute, kini atong gisgutan, kadtong gihinganlan nato ganiha. So why attribute sa Dios nga mulihok nga siya rang usa? Okay? Kinahanglan nga kung mulihok ang usa ka attribute sa Dios, kini duyog sa uban niyang attribute. Sabot? In other words, dili mo conflict sa uban niyang attribute. Kung maingon ka hustisya ang Dios, ang hustisya sa Dios mulihok apan kini duyog sa uban niya nga attribute. Sabta gina. Omniscience, omnipotence, immutability, veracity, iyang sovereignty, kung mulihok man ugaling ang iyang love, now, di lang kay love ra. That means, nagalihok usab ang iyang gugma, kuyog sa uban ng mga attributes. Ingon na ang Diyos. That is who God is, folks. Mao na, nga kinahanglan nga atong klarohon kini, karong higayon, higayon at this very time that when we study bahin sa Dios, tangtanga na ka ng mga tawhano ni mo mga pangunaw na kay di na magsilbi. You cannot apply that to God. Sabtag yun na. You can never apply that to studying the attributes of God. Never. Di yun na magpos. Ang mga attributes sa Diyos, di yun matup nga nas tao. Dili. Di yun ni mo mahiyong gamiton. There is of course, gitawag o anthropopathism o anthropomorphism na paghatag o paghulag buhay ba lang. Pero kinahanglan sabto ni nimo nga dili ingnon ana ang Dios. God is not like that. Usa lang ka pagpakita kana nato kung unsa ang lihok sa Dios. That is anthropopathism o anthropomorphism. Apan ang pagka-Diyos sa Diyos, wag yo'y pariha. Okay? Why sama? Mao na kinahanglan nga klarohon ni nato nining higayuna ug angay natong makita ang iyahang essence
ang iyang pagka-Dios nagalihok suma nining na po ka mga attributes. Mauna, nga di man mahimo nga moingon lang kag God is love. Hain man ang siyam. Di man mahimo. Oy, gihigong mata sa Dios. Oy, pero inumdumi nga hustisya ba po ang Dios. Inumdumi. Okay? Yes, gugma ang Dios. Inumdumi. Nga hustisya po na siya. Matarong po ang Dios. Siya dili mausab. Unsa man nimo ron pagtapo aron makakita tag kinsa gyud ang Dios. Na mag-uban nga pataka o hisgot pahin sa Dios pero wa gyud din sila makakita sa kinatibukan sa pagka-Dios sa Dios. Wala. Likewise, God's essence may manifest certain attributes in one situation and then different attributes in another situation. So, kung itong balikon, imong makita nga dunay mga situation, dunay mga circumstansya nga laing attributes. Naipipila ka mga attributes mo lihok, din laing na pod nga circumstansya, laing attributes na pod ang mulihok. Nakasabot ka ba? Ang paninundumi, nga sa paglihok sa nakanilang attributes, kini duyog sa kinatibukan sa pagka-Diyos sa Diyos. Ayop na sabtan ninyo ni. Kaya murag, anha rin kuto ba nga itong tawhanong mga po nga maka-explain bahin sa pagka-Diyos sa Diyos. That is why, sa atong pagtuon, unya bahin sa doktrina sa divine decrees. Kaya moabot man tani the doctrine of divine decrees. God's sovereignty and omniscience will come into prominence. Naman sa Roma 8:28 ngadto sa 30 ug Efeso 1:4 ngadto sa 6. Now, in the doctrine of divine decrees, ang bahin ana, part of it is God's omniscience and foreknowledge. Okay? Omniscience, as we already know, is an attribute. Unya kuyog sa lihok sa iyang mga attribute. And ang iyang omniscience is foreknowledge. Unsa differences foreknowledge of omniscience? Now, God's omniscience mao ang pagkahibaw sa Dios sa tanan. Right? Omniscience na. Ang foreknowledge, mao ang pagkaibaw sa Dios sa mahitabo. Okay? Unsa may diferensya sa pagkaibaw sa Dios sa tanan ug sa iyang pagkaibaw sa mahitabo. Tungod kay naman po'y mga mahitabo unta pero wa mahitabo. Now, are you beginning to see the point here? Okay. Tungod sa pagkagrabe sa pagka-Diyos sa Diyos, ang iyahang omniscience may tabo sa tanan. Lakip na kadtong unta may tabo, ang panwa may tabo. Di man pud kabuot ang Diyos nato. Right? Dili. Apan naibaw ang Diyos sa tanan nga desisyon nga atong himuon sa tibuok natong kinabuhi. Naibaw ang Diyos. Omniscient man siya. Right? So, naibaw siya sa tanang good o bad decisions nga atong himuon in our entire earthly life. Okay? Now, gumika niya na ang iyang foreknowledge naibaw kung unsa nga desisyon ang atong himuon anang orasa ug anang pitsaha ug anang adlaw ug unsang desisyon na. You see? Ang foreknowledge niya nahibaw nga himo ka og good decision anang higayuna ug tungod sa iyang foreknowledge nga nahibaw nga mohimo ka og good decision niya anang higayuna, ang iyang omnipotence ug ang iyang sovereignty gapahiluna na sa tanan nga consequence ang mo resultas mauni mo nga desisyon. Sabot ka.
Pero wag niya hinabti ang imong kabuton, ha? You see? Wag yun. Wag yun niya tanduga. Ug moingon kag, uroy, ug wa ko mohimo antong desisyon na. Laing desisyon akong ihimo. Na nang iyang omniscience, nahibaw po na. You see? Sa akong niyong pag-eskapo. Nahibaw po na iyang omniscience. Na kung lain pang desisyon ang imong ihimo, ang pagka-Diyos sa Diyos sa iyang omniscience, nahibaw unsay mahitabo nimo. Kita, mo'y wa. You see? Mo'ingon tag uroy. Og. Para natong tao, uroy og. Apan para sa Diyos, why uroy og? Nagkasabot ka. Wala. Everything is para niya, ang tanan, ang naitabo o ang wa may tabo, para sa Diyos, naa. Why wa? Why wala? Sakto ba ng pagkasulti, ha? Why wa? Na, mao gyud ni problema bahin ini. Ngano god? Advance na maguling atong karong giduputag tuon. Advance na. Di na ni sinugdan ng pagtuon. Mao, nga mura gutmon gyud bukon magtuon ta ini. Kasabot ka. Okay. Kini kung atong tunanan bahin sa integrity of God. Ato manggong gikuy-kuy, giuting kay ang nakalanlaing pipik o bahin ini. Sanglit, ato manggong gisusi, giosisa, gisiksik ang matag suok sa pagtuon sa kung kinsa o unsa man gyud ang Dios. Og paminaw, dili sayon ang pag-ila sa Dios oy. Naibaw na tana. Maglisod gyud tas pagtuhog kinsa man gyud ang Dios. Apan ini atong pagtuon, ato lamang yung gisuwayan aron ato yung bisan na lang atong matapsingan nga mailhan nato si kinsa o unsa gyud ang Dios. That is why as King of heaven and earth, matun pa sa Salmo 47:2 o Salmo 93:1 o 2, He has absolute authority and will. Kabubuton. Na mo ni kinikuyawan. Ay kung imong tan-awon, so ang Diyos dunay kabubuton. Sakto? Siya maoy magbuot sa tanan. Na moingon na pugka tingalig. Kunya, ug ang Dios maoy magbuot sa tanan, unsaon naman lagat ako na mampukoy kabubuton nga paminaw. Kung hingpit ang kabubuton sa Dios, remember God is perfect. Kung ang Dios hingpit ang iyang kabubuton, that means ang Dios maoy magbuot sa tanan. Namudawat ka ba na? Apan di niabutan ang akong kabubuton dili. Unya kung siya ay nagbuot sa tanan, unya wa siya mubuot sa akong kabubuton, asa naman tang dapitaan na? Atong makita nga ang kabubuton sa tao o ang kabubuton sa Dios gakuyog ka na. Di coexist. Karon, ilhanan kini nga ang pag-ampo nga thy will be done on earth as it is in heaven, dili pa mahitabo karon. Yang ano man, ang kabubuton sa tao, gawas noon man. Apa naman po'y kabubuton ng Diyos. So ang kabubuton sa Diyos, mao ang labaw sa tanan. Huwag makapausab sa iyang kabubuton. Iyang gipahiluna na ang tanan. Ug mao ni kinagabihan, tungod kay ang iyang kabubuton, maunay matuman dagan sa kasaysayan, sumalas mga desisyon nga himo sa tao. Panibaw naman ang omniscience sa Dios sa tanang mga desisyon nga atong himuon. Mao na ang iyang kabubuton, mao'y matuman tungod kay nahibaw na siya atong kabubuton gikan sa pagkahimugso nato hangtod nga mawa na tani ni kalibutan na. Sabot? So,
Katong tanang mga desisyon nga imong pagahimuon wa to niya hilabti. Iya lang itong gipahilo na tanan samtang gina. Kunya, di pa pugyod mo mutuo sa Dios. Ingon na nakagrabe ning atong gituki dinhi. And that is why, from God's omniscience, ang pagkasayod niya sa tanan, He knows perfectly and eternally all that is knowable. There is never a circumstance, personal, historical, or any other kind that can surprise God or confuse Him. O ito to'y atong tig-ingon naibaw di ang Diyos sa tanan. So, naibaw ang Diyos nga di kumudawat o kaluwasan ron. Oro umudawat o kalit. Naibaw po ang Diyos nga umudawat kang kalit. Oy, wa kay mabuhat nga kalit-kalit nga makalitan ang Diyos. Wa. Ngay nga naman. Wa pa ka mubuhat, naibaw na ang Diyos. Excuse me. Namurag natukan tagamay. Sorry for that. So, naibawan ni ka tatan sa Diyos. Naibawan ka niya mangatsi ko karong right at this moment. Naibawan na. Sa kaniyang tungo pang tanan, naibawan nga mangatsi ko. Mao, na mayroong danon gyud na makailata sa Diyos. Especially, nga ikaw sa kakristuhanon, nga kinahanglang makaila ikaw sa Diyos. Yang imong pag-ila kaniya, kana muhatag og daghan dugang nimo kasayuran. And regardless of any circumstance that comes into your life, kaibaw ka nga ang Diyos kaibaw ana. Wa pa na may tabo na ibaw na siya nga kana muabot diha sa imuhang kinabuhi. Sabot dinita kutob nang ang atong pagtuon bahin ini. Dinhi lang ta kutob. Salamat sa imong paghiguban naot na ikaw nakapupo ang mga pagtulungan gikan sa kamatuoran. Magampo ta. Balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa imong pagpatinaw kanamo, pagklaro kanamo, bahin sa imong mga kinaiya. Salamat. Hinaot nga kini mahimong panalangin sa among kinabuhi. O nga kini mo'y magadugang sa among duol nga na kanimo. Nga ikaw dili magayud mabiyak kanamo. Imo ning kabubuton nga magatuon bahin kanimo aron ang among pakigamitay kanimo musamot sa pagkasuon. It becomes intimate and close. Thank you for all of this nining among Bible study through the YouTube ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. Panalangini kining mao ministry, gamita kini ini mighty way og sa imong kabubuton. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.